So, hi mga ka-vloggers, for today's video kay ilaag muna ko diri sa manukan. Ay, di manindot ang manukan and you're very wrong. Kaya nga naman guys, grabe din kanindot diri oy. That's why you're gonna have to watch this video for you to have some idea of what really is in manukan and how beautiful manukan is. Manukan sa Buanga del Norte is really amazing. When you call it nature, when you call it adventure, yeah, it's manukan. So tara na mga ka-vloggers, kuyugin ako ninyo kay maglaglaag na ta diri sa manukan. So here we go mga ka-vloggers. So since magmotor na ta and ready na ta, so ready na ta mo go over to the moon. Charot. Oh, magmotor-motor na ta mga ka-vloggers. So from Dipolog to Manukan, mga 30 minutes to 1 hour ang biyahe. So ina na siya, dili ra gyud kay siya dugay. And mo to pag-abot na mo diri is nag-fill up na mi and nagbayad. So pero nga nagsilat, basta di ka malis yung ngalan diha. Kopya ako sin mo. So after me nag-fill up ug nagbayad, so giandaman namin nila sa among mga paraphernalias and of course, mukhaon sa pod mi kadali kay gutom po kayo magbaklay mi no kay mi mga pamahaw. So here we go guys, we've started our walk. So na si Kuya mo na among tour guide, grabe kay mo kalakaw no, astig kayo, grabe ka paspas. So diri ami mga giinan yang agianan paingon sa Cave 1 and of course mga 20 minutes man dagway o mga 20 minutes pinakadugay na ng 20 minutes maabot na ta sa K1 and yeah mao ni siya ang mga gianan in ani kasayon. So we're here na sa K1 but before mi mosulod we have to do a prayer sa ampo sa midaan no and of course magtulod-tulod gina and si Dodong gyapon mo nagpray namo no. Kanang nunod man ta lang og focus timer man ni one line lang ta then F na gani ka na naglupad-lupad sa sulod pero gyud lihay siya ra na mo mulihay nimo kay kung mulihay ka mabangga na siya nimo tanto ko nimo lihay kung ipit-ipit ang bato mapakog ko nimo ulo That. So pag humana mo guys, nakasulod na dito sa K1. So pag sulod pa lang ganina mo guys, oh, ma-amaze na kaayo ka sa mga rock formation or what is inside the cave. Look at that. Grabe kayo na ma-amaze kay ka sa mga creation. Ng mga creation sa sulod. Limestone. Aray ko. Lamit lang. Hala. dito sa babaw Sige. Sige lang, sige. Aray ko. Sige. Abalay na. Sige dong. Na. Nayakan. sige So, nani siya kanya ito, guys. split gila diha Thank you, dog. kani ruha ang sulod na mga 5 to 8 Oh. kasi nang sulod ko So mo na ni guys, pagawas na mi ani sa K1. Of course, gamay ra nga video akong giapil diha para ma-discover po ninyo kung musulod mo diha kung unsa pay naa diha nga wala ninyo nakita sa video because I want you also to discover what is inside that K1. And of course, after this one guys is mo proceed na mi sa Cave 2, which is we are so excited to go there. Chalala. Oh. So lisod siya guys pagawas kay ang sa gawasan na niya dili siya yung lisod jud kayo. For me, lisod siya kay na siya mga lumot. Lumot na siya murag nadanlog gamay ba kay wala na nang sa gawas but yeah, it's really amazing the experience and yeah, kung naman si lifetime baka nakasulod ko lang but it's oh my gosh, my gosh, siya. Kayo. Welcome to my guys. Kinapoy na kami. Kapoy na mga engineer. Nadiri among gi-survey nga yuta. Among isubay kung magkupras na kani. Pero murag linghod pa man. Yeah, so mga diri guys, ang cave 2. La, grabe na siya ka-exciting diri guys. Kay, sa pagsulod pa lang ganin mo, entrance pa lang guys, marang nahihirapan na kami sa tumang kalisod. Yeah, but
So look at that guys. Oh, di ba? Sungsuong na wala pa gali mi kasulo diha. Inana ang entrance sa cave 2. Me applying to pa. Ako. Gusto bigla siya, no? Ala, sorry. Okay. Asa ko napita no biya? Asa na pet? Okay. Dire? Okay. Oh my gosh. Oh my gosh. Ayaw ko. Aray ko. Kana. Og kato. Yeah. Kana. Wow. Hindi ka gagawin. Maikot sila. So, careful lang kita kay maigo atong mga head and shoulder, knees and toes. Look at that. Oh my gosh. Karte. Oh, di ba? Hindi mag-agad siya, guys, di ba? Oh. Mao na siya gitawag ko. Another starlight. Starlight. Starlight, moonlight. And all the light above the sky. Ay! Isa to? May ulang? Ah, ito yung nimukoyes na may ulang. Grabe ka clear ang water. Hindi kayo. Hindi kayo.
Successful among laab. Naka lusot na mi sa duha ka Money prize. sana dangerous. Dangerous cave. And then guys, for almost 2 hours, nakagawas namin si cave. And this time, paingon na po mi sa Gatubal Falls. So, muna lang gingon nga nindot po daw kayo nga falls. So, let's try it! So, muna siyang Gatubal Falls, guys. Gamay ra siya, but you know what? It's really amazing. Nindot kayo, bugnaw kayo ang water. And, of course, very refreshing. So, murag tag 20 naman ata ang amo ang entrance diha. And layo-layo siya og baklayon, guys. But, very satisfying kung maabot na ka diha sa falls, no? Like, kung gikapoy kay ka, giinitan kay ka, so diha good, ma-refresh good kay ka, and yeah, it's really amazing, guys. Amazing experience also, kay, yeah, layo-layo good siya, pero, nindot kaayo siya, ligo-ligo diha sa mutong taas-taas ka og time, ay, ma-enjoy gani mo ang water, no? Kay, very cold, so parehas na ko dira, nagkuhan ako sa dapnin, kay di man ko kabalo mo lang, So after that, guys, pa-travel na po mi, pahingon na po mi sa Pataw Hills or Pataw Mountain. So, diyan na ginamo ma-feel ang gihurot lubos-luboso na lang ginamo among kalagan, guys, no? Kay sayang man sad among gianhi diri og dili na lang namo hotdon, no? Nga di man pud mi kada adlaw diri mo ani, kay sara man sad mi mo anhi diri amo nang amo ang hotdon tanan mga tourist spots diri, and yeah, we really enjoyed the rides. We really enjoyed all the places nga among ginaanha dira. So grabe ang manukan, guys. Daghan kayo sila og mga amazing places. Maybe na pagid siguro yung mga wala pa namo na anhaan, but you know what? Kanilang tulo ka place pat nga among naanhian. We really enjoyed it, and yeah, it's really amazing. The nature, God's made nature, good siya nga. Wala dyan makatupong yun, no? Ang kawandra sa kalibutan. Yeah. So this is paangat na, guys. Grabe siya kaangaton. And sawan kayo siya. Kung nadyo kayo fear of heights, mahadlok juga. So parehas na ko, wala na lang gikunitan ako diyan sa ubos. Yeah. Hi guys ni. Sama hagdanan diri So we're here na, guys. So look at that. Diba, no? So it's really satisfying. Grabe kaayo nga makita nimo everywhere. Everywhere. So tanan nagpalibot yun. North, south, east, west. Makita gyud nimo tanan ang palibot. Yeah, like it's really heaven. Charot. Oh, diba? Nindot gyud kayo siya diha ang feeling pag abot nimo sa taas. Grabe ang hangin, ang amazing views. No. Kaingan jud ka nga grabe kaayo, no. Grabe kay ang kalibutan ka. Kanindot, di ba? Ang nature. Oh, like inana, marapod sila og mga true nga vloggers, di ba? Enjoy kay midra. May wala mga vlogger kay nagpataga sa kuan tripod. Diba? So satisfying. Very much. Very much. We really love this place. Pataw Hills ni, guys. And here we go na po. Diri na po mi after sa Pataw Hills. Panaon na po mi. Dili na po mi akbang sa terminal. Tinapi. Yeah. They call this place Tinapi. Nice po kayo siya kay buol siya. Tapos sa dagat. And the air, the view, and everything is really amazing. Like, grabe kayo ang pag-relax sa mga kinabuhi kuan na panahon na. Grabe kayo ang ginana. Like, puro sa nature, and it's really so refreshing. So, muna to siya, guys. Paingon na din ulit ngayon, guys. So, thank you so much, guys, for watching, and I hope you enjoyed it. And if you're planning to have some place to go, just go Manukan. Bye!